Mga igsoon ko diya kang Kristo, karong Dominguha atong gisaulog ang piyesta sa pagbunyag sa atong Ginoo. Matud pa, sa pagbunyag ni Jesus kang Juan, makapangutana kita. Nganong ang anak sa Dios magpabunyag man? Si Juan nga magbubunyag mismo, mipahayag sa iyang pagkaway takos ug sa iyang pagdumili sa pagbunyag kang Jesus. Kung sa atong pangisip sa Jesus kinsa anak sa Dios, dili na kinahanglan nga magpabunyag pa. Dako kaayo kitang sayo sa pagkatinuod sa Jesus nga taga Nazaret nagpuyo og ordinaryong kinabuhi isip usa ka Hudeo. Walay nakalain kang Jesus gikan sa ubang mga Hudeo. Siya usab ubos sa mga balaod, mga pamatasan ug mga kalihukan sulod sa ilang dapit. Sa pagbunyag sa mga tao kang Juan, si Jesus mipalakip usab niini. Apan adunay laing pagtulunan nga gihatag kanato ang ebanghelyo. Sa pagbuhat ni Jesus sa ingon, iyang gipakita ang iyang kahiusahan sa mga tao sa iyang panahon. Siya tinuod gayud nga Dios. Tao, kinsa miambit sa tanang bahin sa tawhanong kondisyon, gawas sa sala. Sa pagbunyag ni Jesus, iya kitang gipaamgo nga siya nagsapnay sa tawhanong tinguha sa pagpangita og katarong, kalinaw diha sa Dios. Labot pa niini, si Jesus nagpakita sa iyang pagsabot sa atong kaalingasa, mga kahidlaw alang sa kamatuuran ug kaputlik. Ang pagbunyag kang Hesus wala lamang magkahulugan sa iyang kausahan sa tao, kundili kiniusab nagmatuod sa iyang pagkasulugoon sa Dios. Ang yugo nga gihatag kaniya isip sulugoon, ginamahan sa gahom sa Espiritu sa Dios. Kini nagbilin kang Kristo sa pagtuman sa mando sa Dios. Sa pagiusa sa iyang kaugalingon sa mga kabus ug sa pag-alagad kanila. Sa samang paagi, diha sa atong bunyag, kita giawhag sa pagsunod kang Kristo. Atong isipon ang gahom sa Espiritu nga anaa kanato, naghimo kanato nga matinumanon sa sugo sa amahan, may gugmaon sa kabus ug andam nga moalagad kanila. Ang wali ni Juan ngadto sa katawhan mao, ang tao nga moani sunod kanako mas gamhanan pa kay kanako. Dili ako takos bisan gani paghubad sa igot sa iyang sandalyas. Nagbunyag ako kaninyo sa tubig, apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Walang madugay, miabot si Jesus gikan sa Nazaret, sa lalawigan sa Galilea, o gibunyagan siya ni Juan didto sa suba sa Jordan. Sa paghawas ni Jesus gikan sa tubig, nakita niya nga nabukas ang langit ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, "Ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo." Mga igsoon ko diya kang Kristo, puno sa kadasig atong sugaton ang santos nga misa, pinanguluhan sa atong Padre Cora, Monsignor Abit, oy palihog manindog ug atong awiton ang awit sa pagsugod. Isingit sa tibuok kalibutan, kay kunan
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga binati ko mga igsuon diyan ni Kristo sa atong pagsaulog nini Eucharistia sa atong Ginoo, atong iapil sa paghandom diya sa atong pagampo ang atong mga kaigsuonan nga nangayo kanato og tabang pinaagi sa pagampo alang sa ilang tagstagsa ka mga intensyon. Mahimo lamang kitang angayan nga mudawat nining maong sakramento kung ato una nga pagabasulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Danon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Diyos sa mahan, magkadagdag
Magampo kita. Tunhay ug makagagahom nga Dios, gipailamo sa sulimning paagi si Kristo nga imong pinalanggang anak, sa pagkunsad kaniya sa Espiritu Santo, itugot nga sa kanunay makapahimot unta kanimo ang imong sinagup nga mga anak, nga nangataw pag-usab pinaagi sa tubig ug kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan.